And what guarantee do we have that the Czech authorities would keep him in their jurisdiction, that he has no authority or right to get out of Czech Republic? There's no such guarantee. So We there need is- to respect their law. So there is a possibility that he may have gone out of Czech. Possible. What would be the safety net, sir, kung sakaling wala na po pala dito sa Czech Republic si Zaldico? Quits. Well, we're exploring all things. But basically, ang pinaka, natin dyan would be the red notice. Ay, nako. This is actually, pag tinignan nyo itong scenario to, instead of us, di ba, looking at Portugal, looking at other places, no, we know he's in Europe. By what capacity? I understand he has no Portuguese passport to begin with. I don't know. And his Philippine passport is also cancelled. Yes. Yes, exactly. Pinaliliit natin ng mundo yung, di ba, ni former Congressman Sal. And what guarantee do we have that the Czech authorities would keep him in their jurisdiction, that he has no authority or right to get out of Czech Republic? There's no such guarantee. So We there need is- to respect their law. So there is a possibility that he may have gone out of Czech. Alright na. XFM Katropa. Kaya na, nakuha na ako mensahe mga higala. Kung kining bahina, hatod kaninyo mga higala sa Santon Vitamin C. Ang vitamin C mga higala gikan Santon, non-acidic vitamin C kini baga kaigsunan. Mapalit ni mga higala sa naguna mga butika sa inyong lugar. Ang kadto mga kaigsunan natong mahadlok mo inom o vitamin C gumikan kay muhapdos ang ilang kuto-kuto. Di na mahitabo mga higala diri sa Santon Vitamin C. Makanindot ni sa pamatyag mga kaigsunan. Kung wapa mo kasulay diya, ala, sulay. Pamalit mo daan. Bago ninyo sulayan, kilisod magkay na. Bitaw, nanas mga butika, mga kaigsunan. Purya-buyag, o ako mag-maintain anibay, ang akong pagaw, mudugay. Pero salamat yung kayo, mga kaigsunan. Natin report, Gab? Report sa ta? Wala pa nawag? May mga naka-file na to eh. Alas 8:11 na may galandag na sa Dubag Banagubanuban. Matod pa mga higala ni Secretary Bida, or Bida sa ning istoryaha, sa Department of Justice mga igsoon. Gipangutana siya sa reporter, nagakaigsunan. Ingon ang reporter nga, doon na ba'y garantiya ang Czech Republic nga dili makahawa si Zaldico o dili gawa si Zaldico sa ilang under their jurisdiction. Ang tubag mga higala ni Secretary Bida, actually wala. Walay garantiya mga higala ang Czech Republic nga mahuptan yun nila si Zaldico mga kaigsunan. Nga naman, di ba na actually Zaldico is not wanted. Wala siya malista may higala sa Interpol. Hindi ta nagkaalaman karon wala di ay. Kung doon na pa mga higala, well, pwede na siyang ma-hold. Wala man. Muganing dili term arresto may galang gamiton kay abinimo sa laing nasod careful sila ana may galang mga term. Either arrested or being held. Mga kaigsunan for questioning. Karon. So kung kay wala man di ay mga higalay garantiya, no? Ang Czech authorities mga higala nga dili gyud makagawas si Zaldi sa ilang kuan. Dunay dakong posibilidad gipangutana Secretary Bida. Is there a possibility nga wala na siya karon sa Czech Republic? Yes. Do you think mga igsoon nagagamit si Zaldico og Philippine passport? Do you think nagagamit si Zaldico og Philippine passport? Wala. He might be using EU or Portugal mga higala nga naman mga kaigsunan makatabok-tabok pa na diha nga naman katrabang Arnel nga wala naman nagagamit si Zaldico o Philippine passport. Kahibaw si Zaldi nga gi-cancel na mga higala sa Pilipinas ang iyang passport. Diba? And you think ba siya kahibaw na? Kahibaw siya na. Cancel na imong Philippine passport, do not use that. Mura kaga sugba na sa imong kaugalingon, sibat-sibat kagod. Mura kaga sugba sa imong kaugalingon, di mo duol ka na sa immigration and using Philippine passport and interconnected at tanan. Siyempre, pag-ana, oy, kuhaan man ka, kansilado man di kayo kakasod. Mga higala. No? Kansilado man imong. So, he might be using another one. No? Dili Philippine passport, of course, mga higala. No?
So na may balita may gala ni gawas nga pa-citizen siya may galas Portugal. I might be using Portuguese passport. Mga kaigsunan. May mo ning ingon ni Secretary Bida, kung gipangutan na siya, kung pananglitan, wala na saldo diri. Asa man usaw man nato ni? Well, we will look in another place may gala. Ay naka. Pangitao na lang kuno sa laing lugar sama sa Portugal. So meaning, there is a possibility may gala tuwa nag-Portugal sa saldi. Kaya fully ma-present nila karon mga igala, no? So Auntie Claire, ano na ante? Kuyawa gid. Kini namang gyapon ni mga igalay kuan. Kuan gyapon ni. No? Mo tirada gyapon ni bagay so na mani di mani uwaw ni.